Nga, oy. Magka-video, di ba? O video, oy. Nga, mga pitatan ninyo, kalisinis, nga. Karon di na gid mo mabitin sa drama kay mag-upload na taro no ang eh. Siya nga digid ma nag-crossover na ganyan akong panan. Muna nga nagbasa ko daan ganina sa yung comment. O nagbasa, we. Asa naman itong matustos, ani? Ang nga, oy. Kutong badge man yung mananap, angar, asa naman to. Nawala yung dahon ba? Musta naman mo? Pag ko ka-upload og drama kay nawagi ang duha ka mananap. Ang nawala, oy. Nawala ang duha ka episode mga kalisinos. Kabalo na. Di na ito mag-iskot anak. Kabalo na mo no. Nga. Hindi karoon mga kalisinos mag-upload at mag-upload eh. Hindi ka ito mga sige reklamo ba? Nga ninyo. Di man mo. Kasi nalagog ka ng ads go, di ko mo skip ba? Di ko nang tabang. Nabi na kay Pasko na, pinaskuhan na lagod na puna ninyo. Naon na lang ba nga makatabang ba? Ang makatabang, oy. Ni-shout out ni ko ni Kuan day, ma'am. Medyo taas pag-ipon ni kung nanggawirin ko. So wala ko gidalang lista ba ang makasag-og yapon ko ba. Shout out ni Ma'am Life Journey. O ni Ma'am Jisuli. Pretty shout out tao eh. Shout out po ni Kuan ni Ma'am Grace Blanca Flor. Hindi po ko malimot, uy. Shout out ni Ma'am Bill. Anski naman na siya karon, no? Anski, uy. Shout out po ni Ma'am Cecil Rubin. Si Ma'am Cecil, baka ito bang nasimunas bang nagtudlo na kong Gcash. Shout out ni Ma'am Cecil. Medyo nalimot na noon po ko ba? Shout out na po ni Kuan. Wala na, nalimot na ko ba? Nagyod, si minaipit na Kuan ni Nagyod kakinamdum. Kakinamdum mo man kalisinos. Shout out din na yung Angie Di Binagrasya. Kakinamdum niya ako ba? Shout out po ni nanalimot na. Naipit na pagkuhan mo ba? Nga, oy. Wala itong tao gutom eh. Sinsa mga kalisinos kayo na mainit. Mainit ito ninyo mga kalisinos eh. Shout out din po ni Kuan. Ni Ungol Toledo Vlog. Ni Stayap. Mauna sila mga driver ng mga solid listener. Ayaw mo pagsig cellphone samtang ga-drive kay mga ipit yung mga na ba? Gusto mo mag-crossover na yung pananawaang ayaw mo pag-drive, ayaw mo pag-duka o mag-drive ha? Pamilya lang mong drama para dili mo mag-duka ba? Ayaw pagsigig tuplok sa cellphone ayaw gusto mag-crossover ba? Mga ipit, ano ba?
nalimot ko kamay mga kalisiners ang shout out day po ni Kuan ni shout out ni Birds dig sa ang ay basig na akay pinaskuhan diya pa sa kuab ang di naman school bayak ko ang nakabantay naman siguro mo no ang oy labang jingle bell ba madungo ba ninyo na basta di lang man yun na ratawan no ani ending ba jingle bell uy anga ninyo jingle bell eh ug may Pasko sa inyong tanan diha katumaganahan ba pasig na mo'y ikahatag nga pinaskuhan ba pero okay ra gyapon wala kay sa dila mo skip og ads dako kay nang tabang perting tabangan nga katong uban ano mo reklamo sa ads kay katabang bitaw pud mo ang pud reklamuhay good ang medyo nalimot na minum ko mga kalisinus. Shout out ni Ma'am Disuli ang medyo taas pag yung memory ron ba? Ay! Di ito magtaas ang istorya mga kalisinus basta mauna to mga kalisinus no. Paminawalin nyo ang kuan ang part 6 sa Hain ng Langit. Yung murag simi langit naman ako nakita ron ang nawa na gino nagsubi na gino ay yan maglangan paminawan ninyo ang part 6 ang hindi na ito mag shout out ni humanan nito paminaw sa mag part 6 na okay yesterday when I was young the taste of life o karon sa sumpay natong sugilanon hain na ang langit I tasted life as if it were a foolish game. The way the evening breeze may tease a candle flame. The thousand dreams I dream. Nga naman ni? Ha? Nga naman di ay. Kiusapan ni mo pagda. Di ba miingon man ko nga hapniga o tarong? Kagumos ba ini? Ako man ang gitarong pin. Tarong ni mo nga kagumos ini? Alam mo ibining hapak si mong naong oy? Pina. Osman ko isulobron. Unsaon ka man minron ha? Kabuisit! Nausik-usik lang ko sa kong gisweldo ni mo. Pina. Himong gilapay sa kunaw ka si Nina. Isgod ang umaabot ang anak. Tinagod makadungog ni mo. Linda. Uyang akong kamot, Simon. Di takabuyan. Ilabi na karoon ka may umaabot na kitang anak. Di na mo pasagdan, Linda. At bangon ko ang akong obligasyon alam ninyong luha. Masa? Ubiyaan mo si Pina? Ha? Mga ba, Simon? Linda. Biyaan mo ba si Pina? Linda. Dili ka magkahimo, dili pa. Huwag dili sab ko buot kung mahitabo ka na. Basta karoon pa lang. Mabiyaan ako ni Simon. Ayaw, Linda. Maluwi ka. Ayaw ko biya eh. Simon, ayaw ko ka. Giginahanglan ta. Giginahanglan ko ka mo sa ako, anak. Ayaw ko rin yung biya eh. Please. Linda. Simon sa akin eh. Dakong sa. Ang suot ko pangikalang akong ipagkasalanan. Huwag ko kinig sa'yo kung magpapilit pa ko nini. Biyaan ko niyo. Angay lang. Palayo ko niyo sa akong umaabot ka, anak. Mao ka di gusto, Simon. Gusto man sa'yo. Mayroon na lang ako karoon. Baog ka mo. Huwag na akong umaabot na anak, Linda. Please, ayaw kong biyahe. Ayaw kong biyahe. Si Abay Simon ang amahan sa gisabak karon ni Linda.
Dugay katuigan giampingan ko siya. Ug karon siya bay. Ang suod kong higala ang miunay sungkam ni Daylinda. Oh, kasakit. Kasakit. Niuot ang akong heart. Murag di ko makaginhawas kaot. Ang akong Linda. Ang akong Daylinda. Nahunlak og napuka na. Kuwan ako'y paglaom. Karong wala ka na ning dughan ko. Asa ko pangita. Ang banag-banag sa tungang gabi. Hilang kulang sa tago. Ang kasakit sa kamingaw. Dito sa tago, hisugilon ko ang tumang kaguul. Tabang mga langit. Karon ko pamatiya ang tumang kasakit sa kapakyasan. Woo! Digod mawa! Woo! Huot gihapon! Woo! Gawa siya ko eh. Mangita ko sumbagay. Anay, ganina na kasi kong luyo, nay? Ganina ra. Unsang ganina? Ganina nga ganina. Pag anini mo paingon din higisundan ta ka, kay badlungon unta ta ka, nga dili o na disturbohon sila si Simon ug Linda kay nag-istorya. Unya? Nabati ko ang tanan. Unsa may nabati ni mo, nay? Ang tanan ni mong gikanta, pero gaba iya bagay ka. Grabe siya ganun eh. Dili na mauna yun. Ang ilang pagsulti ba? Nabati ba ni mo? Sultihi ko eh. Kung nabati ba ni mo? Unsa na bati ni nanay sigo? Oh, Tay. pina. Unsa niyo gibuhatin ni? Hain si Simon. Ha? Ha? Hain si Simon. Sa sala. klase. Ay. Wa siya dito sa sala. Pagi ako ninyo, be. Ayaw! Ay. Unsa? May tuyo ko ni Linda. Paagi ako ninyo. Pahawa mong duha diha, be. Pahawa na spultahan, paagi ako. Si Pina. Si Pina si Uwas. Tumago na siya. Nabuang ka na ba? Dili mahimo si Pero, Uwas. Tago. Pagdali. Tago sila mo sa Catherine. Pagdali. Linda, Pasok na diya ang tarong. Dali. Linda, Ayaw. Ayaw! unsa nimo pamati? Okay na ko. Okay na ko. Salamat. Maayo kun mao. So, nakasulti na mo? Ha? Niginsa? Ni Sidro, natural. Ikisa pa man di ay. Ha? Oo! Hay! Nagkasulti na mi day. Human na. So, nagkasabot na mo sa inyong kasal? Ha? Ha? Kasal? Oo, kasal. Ay, kung inang magtipon-tipon na mo din sa kumbay, nga wa mo'y kasal. Di ko masagot, anak. Kinahanglang makasal mong duha. Ha? Ha? Sige. Agbay ko. Si True. Good. Kano sa inyong plano? Ay naman ko nauna sa gasto. Ako ni bahala. Abi pa lang ninyo, ingon na lang gid ko ni anak kasalbahis. Nga di na lang gid ko magasto para ninyo. Hey! Ay, salamat ay. Huwag ka malimot sa atong kasuod. Natural. Tabangan tagid mo kay ni amo sa akong poder. Mga katabang amo. Well, anyway. Sultihin lang niya ko ninyo kon ang sa may pizza nga inyong masabutan. Sige day. Ingnon na niya ka na mo. Hey! Salamat day. Madam. Sige, madam. Madam! Madam Damin! Ay! Kahit si Koday Linda, oy! Kuhaan na imong gamot imong giagbay nako. Ay, maka-score, day. Hey! Oy! He! Pasalamat kang amiga ta ka, kay giluwas ta ka, pakaslan ta ka. Ug kasi nag-ingon nimo mapagkasal ko nimo. Si Pina!
Ingon siya. Di ko sugot, ha? Oh. Oh. Simon, Mo ding nawag kagalitin he. Kinadig ka diha mitago ilawom si Katri. Mayo ha pagkapasok ka. Pasok na pasok. Panggawas na mo. Dili. Di ka magawas bay? Di ko masugot na makasal mo. Kung ganun di man ka Wa musugot. mo relasyon, dili ba? Kamu di ay na. Ha? Wa. Oh. Basta panggawas na mo duha. Panggawas na mo. Linda. nabati ko ang tanan ninyong ipanagsultihan kagadina. Nay, Nga man, Nganong namabdo siya nay? nga nung nakabuhat man mo ini kag ina. wa na mo tuyo, anay. Pero nabuhat ninyo. Nasayon ba mo nga usa kini kadakong sa? Nakasamong duha sa mga mata sa balaod ug sa mga mata sa Dios. Nay, Nay, pasilo ako. Pasilo ako. salo kami, nay. Dili mo na ako nakasa. Kang pina mo nakasa. Dito mo niya angay mga pasaylo. Anyaan sa man nay. Ilang paibawon si Pina. Ngamabdo si Linda. Og si Abay Simon ang tagiya. Mao ba nay? Mo palayo na ko, Nay. Di ko masugot. Ayaw day. Usarag yung solusyon ng tanan. Nga dili mausab ang una-una ni Pina nga kugoy amahan anang bata. Kinahanglang pakaslan taga. Kini sakripisyo kay ni nako ha. Naliman kag ako'y mga mahan anang bata nga dili ako ha. Pero mo sakripisyo ko so dutang higala. Sigilag dili na kuha. Total ang sunod ako naman, di ba? Ay nay oy. Ay. Nasabi ba ako na ayaw mo? Bakit? Bakit karong guunta ka? Nakaako ka pa sa pagkomedya ining sitwasyon ha, Sidro. Nangungutan naman lang ko, may nasabi ba ako na ayaw mo? Kisa may nag-ingong na nagkumidya ako? Seryoso ko eh! Dili ba kayo halata? Dili. Basta gini ko masugot na mabahawag ka, Linda. Kung mabahawag ka mo uban ko di mo. Onsa? Kalami nga dili ibangon. Maod ay, nagkapoy kayo akong pamati sa kulawas ni mga milapay mga adlaw. Abi ko tungod lang kay kanunay may kuwang sa paway si Pina. Tungod ay kinagsapa ko. Diyos ko. Basta may mahitabo na ako karon. Ako ba na mo kang Pina? Hangtod sa hangtod. Nga si Simon ang amahan ng akong kisabak. Inuog ko tamangi ko. Wala ko masayat sa angay kong buhaton. Naglibog na kayo ko. Tamangi ko, Diyos ko. Ayoko kasagdi. Giyay ko ang buhaton. Di ko mahilula. Huwag ko makasabot sa akong gibati. Gibati ko at tilig. Nasayod si Pina sa tanan o yabig kasilagan. Apan, sabay kayo na. Masag maswabi kalipay nga akong gibati. Babayo mo na ko sa kabahan. Kaninong pamatiun ka, mamahi mo na akong kabahan. May butawag na niya akong tatay. O baka, papa. Sa akong tanaw, mamahi mo usa ka mayong inahan si Linda sa among anak. Na-imagine na ako kung unsa siya kangayan ka magugol sa mata o niya
puno sa pagmahal gayang paimnon sa gatas gikan siyang tughan. Linda. Linda. Mamahimo na kong inahan. Kawa ko magtawong. Nga mamahimo kong usa ka inahan sa ingon ni ini nga paagi. Pangando ko magkabatan og anak. Apan wa ko pangando yung mamahimo kong inahan na pandili asawa. Pasaylo ako, anak. Pasaylo ako nga bunga ka sa pagpakasa. Pasaylo ako, anak. Linda. Simon, nga nung di ako. O si Matuyo, tingnan magkamata silang titas. O si nanay, makita ka nila din eh. Ubanay ka magkatuog. Huwag ko magkatuog. Ibutang ko na kanigata sa side table. Okay na, sige, hilang. Magkadaot ka na sa imong gisamaka. Taguting pahiran ko imo mga luha. Si Simon sa akong tupad. Unsa na ba ding orasa? Basta doon una pa din. Simon? Simon, darling? Hain ka? Simon? Gawas na. Gawas na palihog lang. Biya nagikat hindi. Ingnaw na ka naggatas sa piinit pa. Baka ayaw na rin mo. Sige, imnan ko ka na, pero gawas na. Kumanan di ka sa doktor. Magpa-check up pa. Kinahalang maprenatal ka na aron pasiguro tang kayo sa bata. Umahatagan kag vitamin sa doktor. Sisiro na ako iyo. Ako'y amahan na. Ako'y mubanin mo. Amahan ka. Pero dili ka mahimo bang amahan ini si Simon. Linda, dahibaw ka pa kung unsa ko kamalipayon ka mahimo ng usa ka amahan. Kaya tagal ko mo kalipay, Linda. Ikumpleto mo ang akong pagkalalaki. Simon. Tugod ipakita ko ang akong pagmahal sa umaabot ng anak ka. Please, ayaw nag-ihikaw na ko. Please. Simon. Mihila ka. Linda. Linda. Simon, buhay ko. Magkamataw niya sila si nanay. Buhay ko. Buhay ko. Gipakita ka na ni Tina. Shit. What's up siya din sa kusina? Ano siya pa ingon? Apli ang pultahan sa kusina. May gawas ka si Simon. Asa siya pa ingon? Gawas ko. Tanawal ko si Simon sa gawas. Kabugnaw sa hangin sa gawas. Dahil pina! Aw, dam! Nakakita ka ni Simon? Hain man day! Nangita gani ko. Stupido. Yay! Nindot lang na paminaw ng estupido day kay Espanyol. Pero, lain na o ipasabot na day pinaoy. Bot ipasabot na ng stupido. Unsa ganito, ha? Shit. Shit, bagod! Dili, oy! Wisit ka. Nagduka pa ko ha. Ay puglangaya. Hain si Simon. Diyan ako, Pila. Ah, naray mong gipangitay. Din day kagikan bay. Kaganiha pa ko ni mo. Bukas akong pagmata. Diyan ka man di ay. Bitaw, din ka man di ay bay. Nagpahangin ako. Mahimo kang magpahangin dito sa atong terrace. May kanaog ka pa yun. Maog yun. Dali na. Nagduka pa kay ko, darling. Gusto ko mahiga si mong bukton. Sige, dali lang. Eh. Hay! Higda ay guday. Kailangan na niya mo higda na. Magmahay gyud ka. Oh,
Lami ako siguro aron makadungog ang tagtungod time pa. Nanira na noon sila sa pultahan sa kusina. Ayay! Gilak man ka. Gilak man tabon si kaldero ako nakita. Gigotom na ba ko na? Ay, ninggimok man yung mga bitong na ko, ay! Kaninot yun ang lanan si Mabuton. Kiss me, darling. Simon, matrip ko. Haki ko. Kanara? Good to everybody, ha? I want more. I will to you tonight, darling. Let's make love. Simona. Simona. Linda. Unsa itong isulti mo? Ha? Lahi na pa nga ng imong gisangpit na ako, Simon. O gusto kong usbon mo sa pagsangpit. Usba? Oh, Gusto ko mapatig lang. Usba, Simon. Pina. Pina. Yan, gisangpit mong panganilinda sampang kiruman sa taka. Ha? Ano? Ano? Pina. Ano? Iko na. Iko na lagi. Ano ko kung ano? Ano? Wa. Bot ko lang isulti mo nga may sama ka ni Linda. Magsapak ka na unta. Unsa? Gusto kong makabatod kita kanag Pina. Di ba kainatinan pa? Di ko gusto magsabak. Nagkasuwain ko makausap, dili ko ganahan. Guba kanunay nga akong mood. Kapoy ang lawas, labad sa o, og labaw sa tanan. Lain kayo tan-awan ang puson nga motubo. Makaguba sa pura sa lawas. Og bisan pa man unya kung dili man ko magpatutoy sa atong anak, muyat-yat gyud ang akong dughan kung makaanak na unya ko. Di ko gusto anak. Makagaston sa ko unya sa pagpa-breast augmentation. Mas gusto ko nga natural nga tuybo ang akong dughan. Pina. Nga sa ato pa. Wa giday puruhan nga. Wa. Busa ayaw na ka nagpangayuan ako. Ever. Pina. Kakapoy. Ayaw na ko na og bangon og sayo. Ako na lay maglunga. Naaman sad si Ditas nga makaluto. Kami na'y bahala. Pahuway na lang una diha. Nay. Mag-utan ko og Bisaya ha. Higop og maayo niya. Makaayo na si mong kisabak ang utanon. Kanang paghilak di ko na makaayo si imong bata. Og dili na makatabang sa imong sitwasyon. Pagpakalig-on, Linda alang sa imong umaabot nga anak, nga akong apo. O, darang kape ni Budong. Ang imo nang ganahan nga sinunog, nga bugas kape. Salamat. O, niya sa pag-ibuhag fresh nga orange juice, madam. Uy, hala, dili ba oray magkutoy kari ibuhag tiyan ni Ana, madam. Nga, wa pa mong kamukha, unugan, undam, oy. Ina si Linda nga mugi ka na may karong taon-taon. Wala para bakit tumubangon, dam. Unsa? Nagsiki pa siya higda ning oras, ha? Ako, ana, mubangon na unta to siya kanina, day, pero akong ipahigda og balik. Gipapahuway ko lang una kay makaya raman namo ni Ditas ang pagtigam. Pukawa dito ditas. Ingna nga mugi ka na mi. Kuan, oo, madam. Ayaw ora. Dinas, ayaw ora. Oo. Pina. Di ba makaayawan kag Linda mo si kuban-uban nimo sa iyang paghintang karon. Labi na kay may mga higayon na magtukaw mo sa shooting. Nga sa ato pa, di na siya matrabaho. Mas nagkinahanglan siya kwarta karon nga nagsabak siya. Alang sa maabot yung pagpanganak. Mas gikinahanglan niya nga magdubli kayod. Day, madam. Pwede ko mo presentar nga ako na lay mo drive nimo. Aron di na kay kamahago ba. Labi pa idig pauli nimo. Unya ay kabalak ka. Ako na lang siya mo sister nimo inig shooting. Kana pay makakita kog mga artista. Kay bawli ko ng trabaho ni Linda. Ako pa. Kay ba magani ko mo make up? Gusto ka?
O sa pa may gipaabot mo diha? Ikaw naman kayo mo drive, alang nako. Ha? Oo! Kini, ganahan ko yung trabaho Ato na, Mimay! Tita, biyayin na may parehog si nanay. Oo, sige do. Manlakaw namin si Linda niya, nay. Manlakaw mo. Simon, paglikay na. Dadong ko si Linda sa doktor, nay. Ako siya ipa-check up. Aron himsog ang among anak siya pagkahimugsog. Simon. Ay, sorry, day. Nabaguhan pa ko, God. Lahos-lahos ba ang dagat dito sa atos bukid? Wa may ngunani din nga may signal lights tumoy. Sa sunod paghinay, di ko ganahan ng maoyo ko nag-break. Sorry, day, Pina. O gusto pa, ay nalagay ko sampita ng pangana. Ilabi na kun may lain tang ikatubang. Og ayaw nagaghiskot ang bukid. Di ko gustong makaingon sila nga taga-bukid ko. Kaya tagadiin man day ka, day. Di ba taga-bukid bang ka? Basta, ayaw na. Nagkasabot. Sige, God. Go na, oh. Ha? Oo. Oh, ano? Ay! Si doon sa ba? Ay, sorry. May nahinumduman lang ko og galit. Haskang mahaka! Wisit, hapit ko mapakong. Kung unsa man ka nang gihuna-huna mo, kalimti-una ka na. I-focus ang imong mga mata sa danletche. Oo. Sige. Haskang mahaka. Midrive na ko ni Pina. Nga sa ato pa, magsige miglakaw-lakaw. Nga sa ato pa, kanunay na kong maguban-uban siya mga lakaw. Nga sa ato pa, wa na ko kanunay siya bahay. Nga sa ato pa, mas magkahigayon na sila si Abay Simon ug Daylinda. Ha? Dili! Agay! Kanaog. Nga naman, day? Pao niya. Ako na mo drive. Ha? Nga naman? Wisit ka. Naglabad nagmayo nga kung Mukalit ka lag-break mo anga ka. Kanaog. Nanaog na ko, day. Ikaw na drive o niya ako na siya sakay sa luyo? Parang ikay-driver na ko o niya ako yung mga amo. Time pa, day. Ay, saksira, day. Huwag pa bang kumakasakay? Pauli, Sidro. Ha? Muli ko? Hay! Nisirit ay. Pero, hayahaya ko na ko. Muna na kong pauli. Tempa, mo pauli na ko? Anya, saan na ko papauli? Ngo mo ko ikapliter Magbaklay ko? Ang giyahak na. Kalayo para batong ila. Unsa magura sa mabot ini? Ay, kainit ra ba? Gusto. Anak lang kumuagi ng may mga dagkong building aron landong. Kunya po kus bukid. Pulos unta mga kakahuyan ang akong malabyan. Unya hayahay kayo. Bisan maglakaw na kay bugnaw man ang hinurhohoy sa hangin. Ang huros hangin. Dinay sa syudad, alimuot kayo. Nindot lang lantawan ang mga dagko ng mga tindahan. Hoy! May nagsigig panitsit sa atbang, nagsigig pangamay. Kisam na. Bahala ka dahil. Padahin kong lakaw. Henry! Henry! Huwag na! Bangas ka. Ha? Ako? Uy. Milabang sa paingon din. Ayay. Ani siya din hala. Niari na sa dinisyad. Pabuang-buang di ka na kuday na. Respetahan tayo ka. Siksihar ba? Mubok kay short. O niya, nagtsubra. Ay, gwapa na ba? Ambot lang ka na si Dool kay naputos na ba ng naong niya sa make-up. Inita ra ba? Di ka malanay ning naong nga. Anay, nagingis-gangis Hello! Ano siya, day? Hello! Oy.
Nalimot na ka na ko, ha? Nalimot na ka na. Nalimot ka na ko. May kapot mo sa kumbukton. Magpataray ginimbihan na Yan ganito. Kinsa ganito ka, miss? Sa kadaghan ko na kong kaila kay, naman, kaming mga gwapo, daghan ko kay may mga friends, nga mga girls. O niya, sometimes when we touch, may mudola mo nga magigila-ila. That's why mo nang usahay malimot mi sa among ikaila-ila. So, therefore, supposed to be, lisod lagi ng gwapo ta. Usahay. Who are you ganito? I miss you. I miss you. Taro nga sa... Kinsa to gani ka ba? Ay, ako lang no? Ha? Ako daw, anong ang babae bang imong ginanganan? Ay, kanon, nagyot di ka mo, hian, ginahalang imo na ko, makasran! Unsa? Ginoo ka. Uyab data? Kano sa lang tanang ka uyab, boy? Mahalang, wak tamang uyab, mahala. Iya? Nakautang mga lako, nakautang mga impaso na to sa kasan. Utangan ko? Nimo? Giyahap na. Ayos to! Nahinomdom na to. Hoy. Ikaw to! Oo! Ikaw to! Oo! Tepa. Buhis ako ko na Buhis ako. Kahat ba di mo kinuptan si kong bukton, eh? Buhis ako. Neko. Munangan nga. Ano ko? Munangan. At di lagi ko munangan. Munguaw ba? Munguaw eh. Oh, samot? Di ko mungaw eh. Mangaot ra ko. Ay, ako ngaut. Ha? Ako ngaut. Ikay kaut? Oh, asaman ang ngaton nga ako ngaut. Sa kumbugan. Oh. Tota. Hadlokon. Sige. Kabaga pa di mugnaw eh. Bugan man ka ha. Mukaot masadyo ka. Oh. Ako may mauwaw ni mo eh. Uli nga nung mauwaw man ka nga kasluno naman ta. Ha? O di ko eh. Bibi buhi. Ayaw lagi kayo Di betaw yan. Di betaw yan. Mga sawa ko ni mo. Di ko eh. Di ko. Mamana lagi ko ni mo. Di lagi ko. Nik ka. Dili. Klaro ha? Bakulat yan na ka ha akong manoy. Oh? Ako? Uy, wako mahadlok. Bakulat ha? Wa na sa imong tindahan. Wa dinhi ang imong manoy. Tawa ko ni ako mungi, ha? Ni ka masayo. Ha? Kita nga anak enforcer na sa tunga. Haman. Anak enforcer. Kana? Enforcer, oh. Kana nagbarog. Oh. Statua mo ng Rizal. Enforcer na. Oh, enforcer. Kana ka lagi. Kanang naglihok. Nga naman. Ako ng manoy. Ikaw bubayhan na ba? Kadaghan ba di mo igsoon, oy? Nisi uso may kamok. Nisi uso 18 may kamok. Ako na'y babay. Musa, haslih na ko karon nga makaapas mataanang ni naghununa. Unsa? Mga anak mo na, nihiot lang buok. Muhapas ka 18 pa mo? Unsa man ka anay? Sa pagtuom na ko, butak ka na. Kadaghan ko na na. Ikoy! Buhay na ko, buhay ko. Mapauli ako, mapauli ko. Uli ka? Oh. Uman mo. Hindi lagi, oy! Umuupan ko ka na ko. Buhay ko ba, buhay ko. Buhay na ko. Pako ko ng kamot, bro. Pako ko na. Nahiya. Oo, ngayon ako. Ganahan ko anak, maak mo. Ganahan ko, mga maak mo. Mahal na mga muhi. Mahal na. Layabang na matigalan ni Bayana. Mungi na ngunaan. Di lagi ko mga asawa ni mo. Kay! Ano lang eh. Huli ko. Hala, oy. Tell me. Ipaklaro pa gid niya kung si Hinungdan, oy. Hay! Di lagi ta uyab. Okay. Gilugot na ta ka. Uyam na ta. Bakit na ta? Usa! Ang gibahag na! Uyam naman ha. Ginang di ko! Kangano lang eh. Ha! Di ko! Kay di taga-type. Period. Imong imalahitan ako heart. Ipakulan na ta ka na ako manay. Makulan na ta. Hoy. Tawag na akong enforcer. Hoy, pamina ba? Oo. Kaya ko ng daganan imong manoy ng enforcer, oy. Usara na siya. Naanad pa kog... Naanad kog pagukod kung kabaw sa bukid. Kaya ko na siyang daganan. Ma. Hita ka anak tamay laat mang. Tambay? Anak at bang namay. Kana siya? Oo. Nga naman.
na mga manoy! Osa! Uli ka masawa na ko, ipak ko na nade ka! Ulat na na. Diyan ako eh. Buhay na ko, ha? Buhay na ko, ha? Ay, huwag ako! Manoy! Manoy impulser! Manoy tamay! O, minagon! Tumara kini imong vitamins. Once a day, ha? Ingon man ang pag-inom sa gatas. Ugli kay isab nga ma-stress ka. Dili ka na maayos sa nagsabak. Busa, mister. Ayaw nagpapadlong ni Mrs., ha? Dili ko... Salamat, Doc. Mo balik lang yan din sunod pa check up. Thank you, Doc. Tanalin. Nakamati ka sa isog test, doktor. Di may maghago kang maayo. Busa, sugod ron, di ka na maglihok-lihok kung maasbay. Ayaw na lagi sigig kaguol. Dili ko kalikaya mag-uol ning akong sitwasyon karon, Simon. Bunga sa pagpakasa kining akong isabak. Nagkasata sa imong Usalang ka asawa. to kay gayon, Linda. Makausa kay gayon. Nga hangtod sa hangtod ang mutulisok sa akong tanlag. Linda. Buhiin ako, Simon. Lin, Tugutin ako makapalayo nimo sa hingpit. dili ha. Karon ka pa mo palayo na ako kung kanos amay umaabot na kitang anak, Linda. Dili. Di na ako makatugot kung biya ka pa. Simon! Ayos kang uhawag yung ginagana. Dagana lagi nilang nagukod na kunay. Unsan ba tong bayanan nga dagham day kay gisuon? Laliman kag 18, sombre kunos na kabok, unya siya ray babae? Ay, ingon ko na ni anak magsige og pangita ag magtiayon og anak na babae. Hangtod na hinuon may abot na og sobras dosena ang anak. Ang gwapa magkahaon sa may unya kanang may negosyo. Kana, pag-andam, mamana na nimo. Hindi koy. Bahala, gwapa siya. Ay, kinsa man day gwapa na mo, Dro. Gwapa juga kay niya magas kong tubangan. Ngunyag wala di ay. Aw. Ay, kalain. Nalimot day ko, ay. Dili man day ko mahimo maibog nimo. Kay may umaabot naman day mong anak sa day Linda. Ha? Kasi ingon. Si Nonoy. Ingon ka day? Kuan. Amay noon. Unyahan man si Delinda ron. Nagpa-check up sa doktor aron mahimsog ang bata. Kisa may uban. Si Simon. May noon. May noon ni Kuyog. Ako'y amahan unya. Lain ng gikauban. Amay, uy. Ay, nga naman da, ay, Dro. May problema ka ba, ano? Awa, uy. Kumayo, ana. Nana niya ko'y anak pa abuton. Maayo, uy. Inanak na mo gatas, aron na matunay mo ka ng imong vitamins. Kinahanglan di kagid malimot ang tumar ini, ha? Salamat. Ako lang niya yung maniras puntahan. Lawas na lang sa inyo luwak. Human ka magkainom. Salamat. Pag hinaglakaw, ha? Dangog ang asaw. Sige, adolo ko. Pinangga na kay ko niya karon nga nagsapak na ko. Diyos ko. Mas bisamot pa hinoon ang gibati kong gugmaalang kang Simon. Sa ako kining tanan. Sa kining akong gibati. Dili ko mahimo sa pawan ang akong suod nga hikala. Busa sabta sa'yo pa. Kinala magkapalayo na din eh. Gusto. Unyan to nga gabi. Muhinay na ko upi. Mubalik na ko sa bukid.
ako. Apan mao kini ang angay na kong buhaton. Isuod na si Linda sa ilang lawag. Diyos ko. Huwag ko magsapot sa kibatin ako. Di na ko buot na mawaha pa sa akong kiliran si Linda. Buot ko ikauban siya ang umaabot ng mga anak sa tibuok na akong kinabuhi. Apa si Pina? Dilisam ko buot na mawaha siya na ako. Mahal ko si Pina. Diyos ko, naglibog ko. Pareha silang may danon alang nako. May kubuot kami o sa kanilang mawaha ka na ako. Nahinanok na ugmayo sila si Titas ug si Nanay. Ang akong baga. Buhaon ko na ang akong baga. Muhinin ako sa kong pagpiha din eh. Adyos ka ninyo, Nay. Dili ko kalimtan ang tanang kaayaw ninyo na ako. Dagang salamat. Ayaw ka pala ka. Magdako niya ang akong anak ang makailan niyo duha ni Simon. Ato na ko na eh. Sulag yun yung ihiya eh. Nga na yung mamukaw tungang gabi oy. Lami naman da kayo nga akong mga damgo. Namukaw yun ka. Litngan na hinuong kang dumuya ka ron na. Kaya inyo kang Uy, la. Kotan. Murag may miyabot sikit. Ayay. May kawatan maghang nagkasood. Ha! Nalimtan baga ito na kong sira ganina, no? Mura magwang. Karon kang kawatan na ka. Bit-bitan ti ka ring tubo, eh. Kuhaon ko rin tubo. Dara. Nagunitan ko ng tubo. Karon kawatan na ka, tangkugoon tayo ka. Adyos din yung tanan. Adyos. Istira ko na pagbalik ang gate. Hoy! Si Sidro! Hoy! Dali na magsiray! Karoon kang kawatan na ka? Huwas akong kawatan! Dili! Kinala mo kapalayo na ko din eh! Dili may mo makita ko ni Sidro! Hoy! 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 Kawatan! Hasal ka, ha? Hasal ka? Hay naman to. Wa naman din si Megit. Kadali bang nawa? Ayay. Anong nga nang nakasuod mo to din eh? Kiyosam na niya sa pagsud. Nagilak magilin ako ganina ba? Nahinomdom ko ako ng gilak. Oh, may gani, wadi niya ang tigre. Kay kunia pa, patay ko sa kasaba. Lisura na ba ispilingon sa batasan ni Daypina, oy? Aw, pinilupi di ay. Ano ba sang gilisod-lisod ba noon iyang pangano, eh? Nga mas mubo naman datong Pina, gihim o yung pinilupi. Kataas rana. Ay, sira ko na ibalik ang gito, eh. Basig, mabunalan na hinaong ko ninig di oras. Bay! Basidro!
Bay, Uy, ano mo nasaba mo kani ha? Siya may magitawag. Pauna mo kani sa mga gate. may tao kong nakita ganina din bay. Nga may ablis gate. O, natanan na ba mo ang tanan kung nalak ba? Humana bay. Humana. Kinsa ba toong nakita ni Mudro? Na, ambot lang nay. Kay wa man ako makita ang naong god. Diya naman sigawa sa gate god niya. Nakita lang na ako nagbarog pa siya kay naggang-a pa man ang pultahan sa gate. Kung mao sa sunod, paniguroon gid nato nga nalakit ang mga pultahan. Ilabi na gyud ang gate. Kapeligro baya gyud ini sa syudad. May daghang mga kawatan. Okay na magkamo na eh. O, magkainisold sa inyong lolak. Mga babae na bumuda. Siguro agad ninyo hang masira niyo tarong ang pultahan. Sabi pumutog. Mao man bitaw, manlakyo ko, oy, di na kumukumpiyansa. Ay, di taas ra ba nga murag yung mantika kung matuog. Si Daylinda hinoon. Ha? Oy, yun na pa. Si Linda. Nga Nga naman. naman si Linda nay. Nga naman eh. Wato ko makabantay ni Linda pagbangon ako da. Ha? Unsa? Wa si Linda sa higdanan. Oy, Oy, misirat biya nay ay. Nay, sigurado kang wa dito si Linda nay. Basi gali mo ngawan ka lang. ambot lang ka ha. Basig na atos banyo. Linda? Linda? Ay, wa tuon siya sa higdanan. Sa banyo. Wa sabi ni. Habis si Linda. Linda? Bay! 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 Nga si Linda, bay? Wa dili bay. Ha? Hay mo na siya. Liliyon ako ilawom sa kama, ha? Basig na hug. Ha? Lihukan biya ng bayhana maghigda. Liliyon ako, ha? Uy! Hala! Ay, sa, ha? Liliyon sila ko, ha? Muduko ko, ha? Ay pa, oy, naunsa ka man diha, oy. Ha? Di na lang yun makamata kung nahuog siya, ha? Ay, basin na gitapulan ng mubalay si Katre. May padayon nilang higda sa ubos. Liliyon sila ko, ha? Kaya Linda! Day! Muduko sa ko, ha? Naga diha, day, doko ko, bito ko. Doko ko, Linda! Linda! Hay mo Hala! si Linda. Hala! Hay mo na siya, uy. Wa! Wa! Hay baga siya. Oy, nangaunsa mo diha, oy. Saan ni tabo? Nganong gatapok ka mo din, he? Si Linda. Nagkabantay ka ba kung hayan siya? Wala. Ay, man di ay. Ay, mao magaling nangutanam gani minimog hain unsa mo Oy, koy? ako bago pa manggugong mata. Ano ako mangutanan ninyo? Wa si Linda. Nay. Nay, wala din yung mga gamit ni Linda, Nay. Unsa? Hain man din ay. Ambot lang, nga ako may inyong pangutanon. Kung may naguban og lawak. Hain ay, hain si Linda. Tugani ko. Hain si Linda. Nay. Ay, nay, oy. Da. Ay. Kunwa si Linda. Kaya manapog na ko na, no? Mupulisap ka. Hala, hain man day paingon ka to day Linda. Siya ka tumigawas gate. Ngayon mo nakita, bay. Unsa? Di kinimahin mo. Oh, bay. Bay, asa naman saga? Asa ka, oy? Ganahan mi gyud kini mong anak nga move out og kalit na, oy. Mupadayon pa kong lakaw pa ingon sa unahan. Basig magkasagan ako dito ang taxi. Mingaw pa magudong mga oraso. Sakinan. May sakinan na paingon din eh. Sumayan ko para. Para! Linda, please, hain ka man. Ayaw ko biyahe. Nagkinahanglan mo ni mo, Linda. Balik na ko. Please.
Ay, di na akong magukod. Kutas. Kakutas. Kapoy ragukod sa kinan na. Mas kusog yun mo dagang sa kinan siya. Kinako. Oh! Ay, asa naman sa ito paingon siya ba yun? Pangitaon ka niya si Daylinda. Alayan siya kay si Daypina ang iyang pangitaon. Ngawa man mawa. Ang giahak na ni. May biya si Daylinda. Minga pa kayo din sa terminal. Unya pa alas 4 ang unang biyahe. Muling ko lang una ko din isod sa bus. Mupahaway na lang ko. Ikapos sa kuglin ako kaganina. Nagpaabot ko sakyan. Unya, masayo na sila nga mipihat na ko. Basilo ako. Nga kinahalan ko kinimbuhatan si Mon. Kinahalan magkapalayo na ko ni mo. Uwa ko masayod kung unsi nagpaabot na ako sa unahan. Karon nga malayo na ko ni mo si Mon. Lisod. Naipaw ko lisod. Apan kayahon ako. Kayahon ako alang sa umaabot ang anak. Simon, ganong ikaw pa man. Ganong mahal taman kaayo ka. Ganong man, Simon. Terminal. Ihulog kong sakyan na diri. Unya pang biyahe pa sa among probinsya. Napas Linda diri. Pagitaon ko siya na nagparking ang mga bus. Pagitaon ko ikaw, Linda. Harap na. Kotaw patas. Lo, ikatulo naman na ni mo tasa sa kapidro. Okay pa ka, do? Okay pa ko? Nangutaan na kag okay pa ko? Okay pa ba ka lagi? Okay. Pag ako'y nahumbog si mga kape. Okay pa ko ron. Ambot lang kaon niya. Di ka baka ko nervyoso na, ne? Ay, akin magkapaingon si Linda. Ha? Kadong bilakaw man siya gawa mo pahibao. Nanay siya doy. May mulayas ding mananghid na eh. Wala. Milayas di ka to si Linda, Drew. Milakaw mango mananghid, di milayas to. Uyala, si Dusimon milakaw man tong. Wala sa bananghid. Ay, milayas sa da ito. Oh, bitaw, no? Nang layas to sila, Ray? Ambutan ninyo. Katuog nagbalik ito si Drew. Makatuog ha kung aning nagkahigop mo kong tulog kag tasang kape, nay? Abot lang ni mo. Huwag po siya sa mga bus. Kalau sa sakol ko na. Tanawal ko kung nabas Linda niya. Ipiyong ko ng ako mga mata. Linda? Oh. Linda? May misapit sa kumpangan. Linda? Nagkailan ko sa mga tingog. Tingog karon ni Simon. Dali, murag ba na paingon
ingon din mutago ko. Simon. Simon, gipangita ko ni Simon. Dili mahimo pagkita ko niya. Dili mahimo. Linda? May gasap kini mong pas. May unong pa nagkatawa ang niya din eh. Apa nagatuhog sila. Suwera ho tanas tumoy. Kaya rin nakatuhog sa si Linda. Hindi ko pagkatugot na makapalayo siya na ako. Pag-itaon tadyog ka, Linda. Oh, Pina. Kanindot sa akong naabtang ka eksena karon. Pina? Pina, kung wala ko makainlan ninyong duha, magtuko nga magtiayon pa mong duha, Simon, Linda. Pina, pinangga mo kayo si Linda, Simon. Ngano? Ikaw ba ang amahan sa iyang gisabak? Ha? Ako! Ako'y amahan na nagisabak ni Delinda. Nga kung siya ba'y Simon Manday? Tabi sa ninyo, ha? Sundan ko lang si Pina. Salamat si Drew. Magkadagan gayon ka na nakaluwas na ako. Daghan kayo salamat. Salamat po taon. Nausap na ko ron. Di na kumudawat og salamat lang. May bayad na ning kaayo ko. Pila man, Drew? Dili pila. Unsa. O unsay pangayoon ni mong bayad, Sidro. Napakaslan ako ni Linda, nay. Si Drew? Nangamahan naman gyud ko ana. Pakaslan lang dito ka. Unsa ka to? Unsay mga amahan oy? Kaya mo maday Drew. Dili day ikay amahan sa anang gisabak ni Inday Linda. Ditas. Peki sa maday nga amahan ana ay. Wa ka may laag-laag. Mo gawas man ka dinis manjon ko suguon. O baka kauban ni madam. Kinsa man di ay. Ako gani, ako. Di man kasabot ba yan, oy? Ako. Capital A-T-O. Ako. Ha? Di ba nga ang kadang ko ditas? Kamayan ako mahimog bata. Buhatan ba ka? Pwede. Ay, may yaman ni noon. Basab noon. Ay, sana niya. Ay, ginervyos. Maya ako, mubiya na ko ining tapok ka, oy. Ay. Mapaway na sa ko. Sige, hinahinay lang mo. Mura man lag, wa ko ninyo biyae. Madaghan sa daikong sa hunon, oy. Tituwason ko na ka to. Sige. Biyae lang ko ninyo din sa lamisa. Unya kasi may manghipos sila ron. Ako? Ako. Laan, sige silang, namiya naman sila. Ay, bida. Nag-ibog naman ko. Unsa mag-roll na ko aning baya? Kagadiya ka pag may tiyog-tiyog. Nasuko ka paghihapon? May angay ba kung ikas ko? Wa. Pwede mo, katog na ko na. Magbasa pa ko niya akong script. Alam mo pa. Sige. Good night. Shit. Yan na bang may pati magkupangigi kanita? Gihungit siya ni Simon. Huwag lahing nakita kong lihok nila kaganiha. Lahi. Ingon sa... No. Dili ko iniangay ang pati. Suod na mong hikala ka ni Adto, si Linda. Hinungdan nga ingon na lang ni Ana ang pagpakabana ni Simon nato niya. Way laing kahulugan ang akong nakita kaniya. Wa. Di ko angay magselos kang Linda. Sige, sa pa siya ikumpara na ako. Kadak ko ras kalahian. Sa baho Lindaan, sobre ko kahumot ikumparar niya. Labaw pa sa barog o itsura. Kwa para kay kung ilisan lang ni Simon kang Linda. Nga taga-bukid kayob dating. Hay, pagkadalir at yung mudakan sa panahon. Murag bag-o pa lang nga nasayran ta nga nagsabak ka. O karon ni 5 naman day kabuwan ang kimapdos ni Muday. Nya pila na lang sa kabuwan ang atong paaboton. Makakita na gyud ko og apo. Nay. Ipagkataw ko na unya ang bunga sa among sahat ni Simon.
Pasaylo ako, Nay. Ay, kamo lang si Simon ang nakasa, Linda. O kuwa'y lapot ang bata. Busa sa tibuo kong kasing-kasing, tawaton ko ka ng bata. Apo ko ka na. Nay! Ay, uod sa bato. May nabuak. Ay, agoy, giahak na. Ay, nakurat ako sa ako nabati na. Ug nabuhian ako ang baso nga. Gisulan ako sa gatas ng daili na. Oh, halaw-halaw. Salang ka to. Tinuutok ako ang nadungag. Nga, si Dong Simon, ang amahan sa gisabak ng daili na. Ay, ha? Dili na si Sidro. Hala! Ug hala pa gayon. Ug nahibaw si nanay sa tinuod. Tas. Nay, Lule. Unsay nahita po. Hoy, nabuak man lagi ang baso. Ay, ayaw ka nagpunita kay masamad ka. Pupuon na lang nas daspan. Titas. Nahibaw ka di ay, Nay? Ha? Saon-saoy. Sa kamaturan. Ha? Oo, sipot mong ipasapot. Daoy. Aray. Watan-awa ka ra. Kasabad ka na hinoon. Giingnan ka na bitaw ka nga ayaw na nagpamunita. Nagawas ng pare. Kamaling ulo. Sige, Nay. Magkuha na lang mga kong sila yung daspan. Ay. Kawala ko mo dahom. May konsintera di ay si Nanay Luling. Sige, buhat sa iyang anak. Uy. Habi ko magbuutan dito sa Dong Simon. May gitago kasi di ang kalihok. Huwag pa hilom-hilom lang sa Dennis Day Linda. Pero hilom sa Day o bulak. Ay, ikon maot na. Hala, kalukoy ko di madangkad. Gibuang na day siya ni Dong Simon. O ni Inday Linda. Oh, alam mo? Dili ni Mahi mo. Kinalang mahibalo si Madam Pinilupin kinahanglan gayon. Kikri. Indot yung kolora. Tangayan is bagong na tao, di ba? May kontra green. Mahimong isulog sa batang babae o lalaki. Daghan ka na kapilian alang sa bata. Let's go. Gipulan ako din Gusto nang mag-shopping alang sa akong kaugalingon. Pamalitan ta sa kaubag o ni mga gamit. Kanang sabay sa uso. Aron di ka maawahi sa uban. Wa ko kinahanglan ang daghang sapot, pina. Naar ko karon na sabay. Bisa na. Di ko gustong makita ka sa uban nga badoy kang tanawon. Mas gusto ko ang simple. Gusto kong dato kag dating. Aron di sa makaingon ang uban nga makakita nimo. Ngan monitor day kog ultimo. Okay, fine. Muna na ko nimo. Ikaw na ato sa counter. Apasa lang ko sa paborito kong butik. Di ko mauban naman sa counter. Abi pa lang mabdos o. Pinamalit ko ang mga sinina para sa bata. Di na bagi ko kanahag bata. Muna na ko. Salo ako, pina. May nindot ang krib. Kahayahay sa akong anak, kabuhig na anak. Kuhaon ko na. Ug niya sa mga lampin, ingon man mga sinina o kao sa bata nga bagong na taon. Simon, Kining krib, mahipos-hipos man Dinili niya ni ibutang skilid. Aron na di siya malayo ni mo, Linda. Simon, Disay tinagay ko makakita sa akong anak. tingalik bila ang magkapatid mo. Ako di ay, kadungog man ko. Way kaso ni mo doy. Nahibaw naman ka. Maubitaw. Huwag mo na nagkasakit sa kundukan. Kanang maong kasayuran. Sa sunod, magpalit ako kong basketero para sa bata. Dalimot ko na. Gusto na, Simon. Bitaw bay, gusto na. Palabi mo kasi mong gibati diha. Nagluto mi si nanay og saking hinug og among butangan og tuno. Dali, og karanta ka. Mao ba? Sige. Paborito na ako. Dito ba sa bukid na? Tana. Nisirit man lang. Wa man gid ko apilag agda. Abi kay human naman ko. Mura lagway sakit day Linda. Pero ang tinuod, sakit na kayo. Mura nagilubok ang akong dughan sa kasakit ka akong gibati. Mura kong saging nagilusak. Kani adto pa nga mahal ta ka. Ug gipangandoy nga unta magkadayon tang duha. Pero karon bisamot kahanap nga akong paglaom.
May umaabot na mong anak sa lalaki nga mo'y tinuod ni mong kimahal. Ug wa ko'y laing mahimo gawas pagpanghipos. Ining mga pinalit ni Abay Simon kay gibiyaan na ninyo di diskatre. Gipangablihan, gipanghabwa sa plastik, ug pagkahuman gibiyaan. Kay tuwa, mangaon ko no sila. Tinunuan pa, askang paita. Pait pa mas panyawan. Eh, pamilaon lang sa din ako. Kay para ra ba rin sa umaabot akong anak. Akong anak, nga dili ako'y amahan. Ay, maayon mo ay. Nahakot na nimong tanan kung napamaligikan sa sakyanan. Oo, madam. Unsa pa may kipaabot nimo diha? Gawas na ning lawak. Kuan madam, itong What? Sulti. Sige pa makagbarog diha sa akong atubangan. Makairitar ng dagway mo. Makabati sa view sa akong kwarto. madam. Unsa na? May isulti ka wa? Unsa? Kuan. Ay, nasayod na ko. Buot kang mo advance sa kwarta? Kay imo na sa ipada sa probinsya? Nagkinahanglan ng imo mga ginikanan o way laing kasaligan gawas lang nimo. Usa man ang imo mga ginikanan, mga pungkol? Mga baldado nga dili makalihok ug gasaligran nimo? Ay, madam, dili na may buot akong isulti nimo. Kun mao unsa? Sulti na. Unsa? Kuan, madam, kuan. Kakapoy pa nimo ding tan-awon nga nagkanga-kanga ka oy? Ayaw na lamang, madam. Sige, mumugawas na lamang ko din si Buhag Lawak. Mas mayo pa. Biya na. Sige, dam. No, wait. May isugo ka, madam? Balik dire. Masahiha hinuon ang akong bagtag. Kay gikapoy kog shopping kaganiha. Okay, sige dam. Kasi nakingon nimong makalingkod ka des kong kama. Ay, magpapamasahe ka magkasi Buhag Bagdak, madam. Barog. Ay lingkod diha. Mahugaw nga akong higdaanan. Madam. Sige na. Sugdi na. Kay magkapa ko. Alam mo, kabasultihan magtakas ako ang nahibaluan. Kaya naluoy ko nimo. Pero magtita sa kakaayo, oy. Mapahimtas undi ka. Bahala ka diha. Tipigan mo lamang itong akong hibawaan. Aray, sabay! Nakasabay nimong nakakumot sa kong bagtak. Ay, madam, gisikaran ko nimo. Taro nga aron dili ta ka usban. Dang? Ako na lang, Anabi. Ayaw eh. Nang ikaw man. Tabangan ka lang ka madali. Kaya lagi kapoy ka. Ayaw, wa. O, basta pa. Tingnan dalimot kang amo ta kading Simon. Amo. Katabang bagod na pagtatang ko ni mo ni Linda. Simon, Sila na usab. Kanya doon karon. Kamu paghihapon ang mga suod ko mga higala. Diha lang ko believe ni mo, bay. Huwag yung ka mausap. Pininig hugas na iyo, manakukaon. Abi kong dili ka na muundang ukaon, Sidro. Mabitan na akong kalagutan ay. Basta maglagot ko mo, samot ko kagana o kaon. Mo nang galab, labi maglagot ko mo gunahuna. Karon galagot ko na gunahuna, ining pagkauna. Mo na niya akong gipahimungtan. Ditas, diin ka bandi ay nga wa ka mandayon mo dool diris kusina. Ipapangita tabitaw kang Sidro dito sa awas, wa ka man. Di araman lagis dita, Sidro. Wala ka mangitag tarong di ay. Amot din na siya gikan. Mitago tingali na. Ako, gikan ako sa lawak nilang madam. Kay, mo na nadugay ko bakit ipamasahin ko siyang bagta. Aw di ay. Alin na oy, gipinlan ka na mong saging nga gitunuan. Lami ni kay lata na. Kaon o. Gina, kisukaran na taka. Apil na las among tapok, dire. Na. Nya, mga pensin siya sa itong mga tabi-tabi na Tingalig man nabi o niyan eh. Ay, unsa ba sa ipanabi ni Detas, oy, nga di man na manumbay. Di man sa natabian nga pagkatao. Ay, nasayop ka nay. Sa unsa? Kay mutabi, ginuda ko kaganina. Ha? Sa unsa? Sa ako kung naibawan. Nahibawan? Ay, nabati tamang gumuganina ni Inday Linda nga nagasulti ka mo dito sa atog lawak. Ya, hatdan na to na ako siya kung batas. Unya, nakadungog man ko sa inyo, hagi pa nagsultihan.
Nga, uy hala nga si Dong Simon, madi amahan na iyang gisapak. Oh. Mao itong nabuak, gibit-bit taon akong baso. Unsa? Nahibaw di ka? Nga dili ako ang... Odroy, Odro. Ug kun wa pa ko minalitahin ni Madam Grida, kay gimanalitahan man ko niya. Ana tingaling nakasulti gyud ko tinuod. Oy. Unsa? Nahibaw ka na, Ditas? Ay, oo, oy. Nahibaw na ko. Nahibaw na ko. Nga si Dong Simon, ang tinuod nga mahal si mo gisabak. Og dili na ay kitong sidro. Unsa? Dita, Pero ayaw ka balaga dong. Man, sige buhat ni Madam na ko kaganina. Ay, wala na ako'y planong musumbong. Ay, sakit kay kung kapapangin nga naigo sa iyang sikan. Sus, nakakita. Ngayon akong kaninipot kaniyot. May ragyong nasikaran katas. Ha? Kay kunwa pa. Sakit ato, Dro. Ang unsa? Sakit atong sikaran ko. Nga, tagmayra ko na sikaran ko. Naadi sikaran may go imong ipong way sakit. Sakit gina. Wala, ayaw magkamas maayo. Mas mayra. Kay kunwa pa. Humantik ka anang tas dahil Linda o si Abay Simon. Si Dro. Bye! bye. Amping. Nagkalakaw ng spina. At tuon ko na si Linda. Nagipos ko sa imong mga gamit. Matol pang nanay. Di na ko mahimutang pa si Mon. Misa mo tagakulbang akong gibati karon nga nasayod na si Dita sa kamatuoran. Tingalig sa sunod, si Pina na ang mahipaw. Unsa ko naman lang. Linda, Nahigayo na. Di na ko magpapugong pa ni mo, Simon. Mubiya na ko gikan din ni. mupauli ka sa probinsya. Malayo ka na ako ang akong anak. Dili ka na mo kalimtan, Simon. Gusto daw mo makita, Linda. Gusto kong naamo sa akong kiliran sa higayon nga ihimugso muna ang atong anak. Simon, igo na. Please. Tugotin ko magpakaamahan sa akong anak. Ulit na magkakapugnan nga mupahawa ka din. Tugutin tabangan na ka sa pagpagintag kapuyan din syudad. Simon, Wa spina karon. Maghigayon na pagpagintag imong kaabangan. Simon, Please, pamuta ko. Magkuha ko siya, we. Bumalik ko na yun. nga na ba dili ba ko magapalipad siya mga hangyo na ako. Bisan pa man ko nasayod kung dako kini sayop. Diyos ko. Nga nung itugutan mo man nga mo lambo pag-ayo kini pagbatiang. Shit! Nahibili na nga akong script dito sa kong tukador sa Mulawak. Magkalagpad. Balate ko inaran sa akong shooting. Pero di sa mahimo nga waad to. Bisag, magdali ko. Mubalik ko sa akong agi. Balikon ko ang script. Abay, balik tayo na! Ay. Di ko na ikauban si Delinda rin hinay. Nag-uol sa bitaw ko. Unsaon naman lang kung manganak siya ug mag-inusaran lang siya sa iya unyang abangan. Mas mayo pa eh. Paubanon ko ni Abay og papuyo dito ni Linda eh. Aron may makabantay ni Linda. Saba diha, Droy. Kada ko sakripisyo ana na ya. Limantag magbantay kong Linda. Bantay sa lakay. Sa lakay ba, Oroy? Ako, safe gyud kay kong pagkatao. Mas kulbaan pa kong Delinda nga manungkab na ko. Gisungkab bang gani si Abay Simon? Si Dro. May nalangganit kay wapa kay kumalayo. Gusto na ko ni iskina kay nga sa mga village. Oh, kato sa kinan nga may agi. Kang Simon na kato. O kauban niya si Linda. Wa sila makabantay nga. Gikatagbo nila ang akong gisakyan. Wa magdahom si Simon ng babae ko sa agi. Shit. Nganong nahi man nagkulpa sa kundukana. Di ko mo padayon sa bahay. Sundan ko sila. Gusto kong masayod kung unsa inyong buhaton samtang ko sila. Nasayop lang ang tapos akong pagduda. Kaya kung mahitabo nga husto ko. Kung husto man yung ganit ko sa akong gituhuan.
Dili ko ka mo mapasaylo, Simon. Linda, magbayad mong mahal. Ang sa pag-inigibati ko. Kani ato pa nga suod na mo si Linda. O dili ka tingakon mag-uban man sila. Aban. Oh, shit. Malit na ko. My goodness, Penelope. Diin ka pagikan. Nganong karon ka lang mabot, ha? You're so late. I'm sorry, Direk. Gibalik ko man ko akong script nga nahibilin. Dili na kini mausab. Angay lang. Kanunay nang magpaabot ang kauban mong mga artista sa atong shooting. Mireklamo na ang uban. Mureklamo sila kung dili ko mo perform og tarong. Hmm? Apan usa ko sa labing maayo nga artista, di ba? Hinungdanan gani nga ako ang labing in demand karon. Oy, ayaw pagsalig. May daghan kang kakompetensya. May daghang bangong sulbong nga mga artista. But I'm still one of the best. Basta papaabutan na sila. Oh, nagkataning kita ng mga apartment. Para na magdugay pangita. Pero, dako ra kay ginialang ako, Simon. Malang abang ini. Ihalig-hili ko makapayad. O para ba ko makakita kasudlan nga trabaho. Anak ka ka, anak. Ako na'y bahala sa bangan o sa mga kinahanglanon ni mo. Dili mahimo. Di ko gusto makakago ka. Ang pingin ato anak, Linda. Simon, Simon. Tabangan tikas pa parin diwa. Di ba kanihugaw kay bago mo nang gibias nagpuyo din sa una. Busa, dini ka lang. Lingkod ka lang ha. Ako na'y bahala sa tanan. unsa? Okay, maon ko ni mo tapunan ko maon na. Paragsara ni oy. Busa, bahin mo sili. Nadugay lagi si Abay og balik na Ayay, kulbaan nagkukuinin nila da. Kung malangay, moro ba na sinugdan si krimen? Hugaw pa lang kaayo, kuna-huna. Sila na ba itong duha? Tingaling himuha niya nilagdunggan ang isabak ni Delinda. Bastos ka cute. Ayay, luwag na, luwag na. Pilit man kamug guys kung agtang. Bastos ka ban. Si nanay ba ya, mulag virgin. Oh, Kamu day sa una si Tatay Susing. Waday na ninyo kumpletuha og himo si Abay Simon. sapa di ha. Usban ta kag tukulin ning luwag ron. Oh, Kugihan man gyud to si Susing taon. Kay wa bayay laing lingaw sa bukid. Natural dili kay donggan ra apil gyud ang kamot, tiil, buhok ug uban pa. maok ka. Ay naud sa pa. Ay ikaw ba patakon gyud ta nimong bata ka sa bastos nimo. Bastos, pero lami na no. Bastos ka. Ay na yun. Oy! Hilom! Ay! Ala, si Abay na ning miabot. Ablihasan ako, nay. Patay. Si Davey na ang miabot. Wa pa mo mabalik si Abay Simon. Kiyahak na. Unsa may tubag na mo iniron? Sayo na na. Di ko matubang, arong di ko mapangutana. Ay, sira ko na nagbalik ang gate. Sino? Nanawag na. Gibang kong nariron. Di ko malingi. Sidro dool dire. Di ko malingi. Bahala ka diha. Sidro unsa ba? Polaan na karong tinawag. Ay! Usama to! Diin dogikan! Kasagad ka kung unganay ko sa takong ning high heel! Kung di ka pa maduol diri nako, Sidro, isunod ko rin iglabay ni mo ang pares ang sapatos. Ha! Bisag i-apel pa ni mong labay na kung imong bag. Di gihapon ko kumulingin mong pinaha ka. Bahala na! Lechig yun yung tawhana, oh. Ipalagot gid ko ay. Sidro? Sidro, alira ko doon na. Maihatag ko ni mo. Kuhasot sa sakinan. Palihog dadara ko diri sa kusinang makaon. Ang sedani mo, day. Hain ba? Lami na? Lami. Ay! Ay, uy! Kagaan ba ni mo kamot? Nga naman mo, oy! Kuno pa ta kaing na nga may makaon, di ka mo dool buanga ka, ha? Hain si Simon. Nga nung wa ang iyang sakyanan. Ha? Ang sa to, day?
Matod ko, hain si Simon. Limon! Magpakutaw kag limon? Hapit na mahurot ang akong pasensya ni mo, ha? Hain si Simon. Mao na ron nang imong gipangita. Ablihan ka na. Diya ka na, ha? Diya ka, ha? Ako siyang ablihan. I open the gate. Karon pa sila mabalik, sukad ka ganiha. Hi. Tawari na, Deka. Abi ko ga. Di ko muli? Oo. Nag-shooting ka magod. Diin ka kikan? May ginakaw na ko kadiyot. Di ay? O kisay mong kauban? Ako kon. Oo, Tod. Si Linda. Akong giyatugay na pa yung terminal. May paulit na siya. Ni paulit siya nga wa magpahibaw na ko. Kon, mawitaw. Di kog siya ni mo. Maunugo na lang siya na ako. Nga nang kalit siyang may paulit sa probinsya? Kon, giningan ako na kaya siya sa ato. Ug gusto siya nga ato dito mga anak. Mas maayo ko na sa probinsya kay makahanggap ko na sa labas ng hangin. Di ay? O karong hapon na nimo siya ihatod? Oo. Hapon na kay di na ko nung init ang biyahe. Nahibaw ko na sa mabdos. Init kay glawas. Mao ba? Ato ko na sa nanay. Namakak siya. Wa siya masayod nga gikatagbo kong iyang gisakyan kaganihang buntag. Unsay buti pasabot ni ini Simon. Nganong namakak siya nako? Ngano? Tinuod ka nga may pauli si Linda sa probinsya. Unang gabi na ako ining apartment. Gagipapuyan ni Simon ako. Kalaw ay murag na anad sa noon ko nga naa sila si nanay ug ditas uban ako sa kalawa ko. Dako kining apartment nga gipapuyan ako. May duha ka kwarto ug may kaugalingon pang banyo. Kay gusto ko na niya nga hamugaway ang kapuy-an sa among anak. Wa pa gani, pero gipakita na ni Simon kung unsa niya kapinangga ang umaabot na mong anak. Ug tungod ni anak, nisamot na hinuon ang gibati kong gugma nga to niya. Simon, gipaning kamutan kong kalimtan ka. Nasayod ang Diyos ni Ana. Apan, mas gamahanan ang akong kasing-kasing kaysa akong una-una. Mas ipatigpapaw ang akong pagbati alang nimo kaysa paghikalimot. Nahinanong na siya maayo. Lawom ng kapiya pa no agyapon ko makatuog. Di ko mahilo na. Magsigig balik-balik sa kong huna-huna kung unsay posible kong madiskubrihan. Kung ipadayon ko pang pagsunod nila kaganiha. Makahatag og pagdudakan akong imong mga pagpamakaksimon. Ganang kinahanglan mo kinibuhaton. Ano man, nauligid ka si Linda sa probinsya. Apan nga nawa man muuban niya si Sidro, nga may umaabot naman silang anak. Ay, makalipog. Bugnaw rong buntagan na no? It's so cold. Sakto yung ning sikwate ni mo. Unya, tusluban ining poto na higopon ko ni poto, ha?
Di mo din mahigop ang sikwati na eh. Higop po sikwati. Ay! Kainit pa rin ay! Huh! Sidro? May ayohom na ko dito sa luyo na yun ay! Unya nagkumutiwas og higop ning sikwati, kainit pa kay nay. Ayaw una pagbiya. Ay, wa mo dito na ako maibot ang saksak na ko nga plansa na yun ay! Adon sa na ako na ha? Biya ron. Kay ikabya ko nimong imong ihigop nga si Kwate. Anja? Labhong buko-buko na kuha na day? Mga paksit? Ayaw taon oy. Maninood na bagyo ka. Og tinodon takit ka. Gahapon pa ka ha? Bog na matang panahon pero init pa kay kagoday. Init pa sa sikwate. May pamuhigop kang sikwate. Armo sa... Day, unsaban. Di ba gaganahan ka man kay ini ka ni Adto? Ilabi nag akong ispisuhon ang pagluto ning sikwate. Unsaban? Ipisan ta ka, day. Dili ko. May nahinay na kong sipat. Ops! Sakpan akong t-shirt. Ay lang panguskid bita day. Kay gabok ra ba kayo ni? Nganong kalit kami pauli silinda sa probinsya. Og nganong wa ka mo uban niya, Sidro. Ha! May ulit day! Nasa ato pa? Wa ka masayod? Ha! Ako! Anong nalimot man ko eh. Scam na ugawa! Nanan magugkong unara sa din uban nato. Mao di ay! Nguwa ko sa makita ron din sa kusina na kay may paulay man dito sa probinsya si Linda na yoy. Nganong nalimot man ko eh. O di ay, may uli si Linda kagahapon o giato di abay Simon sa terminal na ng buntag. Buntag? Mato ni si hapon. Oo, hapon! Kalimtano na rin babaw. Kalimtano na rin ba yung kay... sa agad ni mo na eh. Sa agad ni mo. Kasigihan mo ko nung paikop og kape. Ingon mas lang, makabugo ko nung kape. Dili makabugo ang kape. Bugo kagidaan. Ayaw pa sa nili ang kape. Di ay, wa sa day gahapon ko kay bawo anak na. Wahi magkumpirmi sa balita oy. Ikaw na nagkabalita ka anak? Ambot lang di mo, oy. Diin ka man ang balita ang makabuo ang kape. Diin ka ni ko anong balita aday pina? Penelope. Awa. Magkabugo lagi yun, kay malimot mo ko sa bago ni Mungan. Yan naman. Ay, makaginawa na gigog tarong. Mibiya na ang Tiger Lion. May paulit ay kuno si Delinda sa probinsya na eh. Ambot lang ni mo, Dro. Kasapit-sapit ba ng baba mo diha? Pamina ko, nay. Molakaw ka. O, nay. Susihon ko kahimtang ni Linda sa iyang kaibangan karon. Dadong ko sa mga grocery niya aron na may stock siyang makaon dito. Hain man di ay karon si Linda, ha? Nakakita mag-iyang kabangan nga apartment nay dito sa syudad. Nindot, hamugaway. Magkadagandagan gid ang batang gamay. Ay, Simona. Ako ang mibati o kabalakan ng inyong kahimtang karon ni Linda. Dili ko konsentidor nga pagkainahan. Padili sa kubuot kapasakan mo si Linda o ang umaabot ninyong anak. Aman anak, huna-huna akong unsa unyay batio ni Pina kung ugaling masayran niya nga nakasaka uman sa suod ninyong higala. Nay. Pangandam ni anang adlaw Simon. Kay nakasiguro kong dili niya kamo pasayloon. Nay Luling. Hello? Good afternoon? Ditas. Hala? Nakaila ka lagi na ako. Dugo-dugo gang ka no. No. Ha, di ka kapangilan na ko, oy. Ha? Tuo mo, dili di mara. Oy, maro ni do. Gibriefing na kong daan sa una pa. Nga may daghang mangingilan din sa syudad. Animal. Kasakit sa kuntunggan nga gibundakan sa pikaslig niya. Karon ka lang inipauli na ako ditas. Tawagan akong palit biya. Ay, pasihan! Pagkaraghan akong buhaton nun, oy! Unya, magsigi ka green! Hilo? Animal ka ditas? Nga gibundakan ka na mas telepon ng animal ka? Hala? Uyala! Ala, Madam Pinilupe! Ikaw dahi tinto! Wa kay batasan. Kinahanglang wa ka na din sa kong pagpauli unya ha? Ah, Pahawa na sa kong panimay animal. Jalan, Madam!
Naunsa ka ba ya? Mura ka maglamatin o kiring di ako. Ihilop na dita. Papahawat na lagi ko ni Madam. Oy, Ay, nay. mura ka magkaroon pa ana nila. Nga kung masuko mo dayon man nagpalayas. Ayaw ka balaka. Kay dili mo sugod si Dong Simon nga papahawaon ka. Ay, maog yun. Ako magapalaban di ko ni Dong Simon. Kay kung dili siya mulaban ako na, isumbogin ako siya ni Madam. Nga siya'y amahan sige mabdos ni Daylinda ba? Ditas, uy! Ay, Sugo ara ko kunay. O sabay isugo ko nimo. Sugo akong patamparos ining ditas nay. Sige na. Tamparosa. Kusgon o dili? Kuska. Karon o nya. Unya na. Nganong unya pa man? Sao ba nimo pagtamparoson nga misibat naman pag-ingon nimong tamparoson siya? Tuala na, sirit na. Hay may! Oh. Wow, kabantay da. Karon ka lang yung bayhana ka? Oh, na mga dilata na sa mga prutas. Mihapit lang gusto ko sa imong gatas ug vitamins. kirakan ko din mong gipamalit. Manakaw ta. Asa man ta? Mamalit tag ref. Kanang gamay lagod. Igo nga kasta ka nimo karne ug isda. Ay, lisod ka na sige klag kaog dilata ug luto daan ay. Mas man ang naay ref ba aron na kay pundo din sa apartment mo nga maluto-luto. Simon, dili na kinahanglan. Gasto na kaayo. Alang kinis o maabot ang anak Linda. Buhaton ko ang tanalan ninyo duha. Simon. Malipay ka? May nakalipay ba ni mo? May mayong balita? Unsang oras ka mo lagaw? Di ko malakaw. Which means, mo ko garanti po kadlaw. Ha? What about beach? Malikot na sa dagat. Kita nilang nanay? No. Kitang duha lang. Gusto kong kitara ron. Aron way samok. Pina? Mag-ilis lang ko dito para beach, ha? Ang magapit na lang talang daway og makaon. Or mag-order na lang ta dito sa beach. Okay? Kuan, Unsa ka na, ha, Simon? mahiyo suludan ta mag-beach next time. Ngano? May lakaw ka? Pero murag init magug kayo makadaot sa panit. No worries. May sunblock ko, ha? Okay. Kumana ko galigo. Pagdali kong ilis katingalig mo abot karon si Simon. Kay matod pa niya, mag-uban ko na sa pagpalit og ref. Apilang jud ko niya og TV, aron may lingaw ko nuko. Kinig yung tawanan, no? Mama nagwa ko maanad sa bukid ng white TV. Mag-ilis ako. Sa doon na. Nagpapagituro na ako sa Linda. Hey. Kaganiya ka pang nagsigig tanaw sa mong relo. May nakahasol pa ni mo, Simon? Wow. Kaganiha pa ta kag giobserbahan. Wa ka mahilo na. Nagsigig kag tanaw sa imong relo ug nagsigig kag panghupaw. Mag-istorya ko pero wa ka maminaw. No sa ato pa, wa diri uban akong imong hunahuna. Ato as uban. Kinsa imong gihuna-huna, Simon? Kinsa? Yesterday, when I was young, the taste of life was sweet. Mga kasama, dapiton ko muna mo sa pagpaminaw sa uban pang mga sumpay ng atong sulilanon. Hain na ang langit, dalit sa RMN drama. Evening breeze may tease a candle flame. The thousand dreams I dream. Umulto mga paratics mga listeners ang naman mo paminaw ba? O nahuman, kunting human na. Nahuman na po kong painit. Hindi na ko mga agda ninyo kay di man gyud pumuhangitan, Di ko mga agda ninyo kay di man gyud mo makakaon. Di man pwede na ito na itunol na silpon ang, Di ako maipit mga agda ko ba?
maipit, uy. Wala di man siya kung mangagda kay Bitigil itong ipita, ni kay silpon ka ba yun itong natubang ang kung mo itong bakal, sinus nito maglangan, o kanang ang nahuman na maday mo paminaw ang hindi na maglangan, og taas o video kay mag-edit na buta sa part 7 aron ang medyo limtaan kung gamay ron ulintaan nun Inya mga ito makalis hindi ako maglangan ninyo no. Pwedeng remote na ginong papuna ko. Pwede iganga. Nala mga ito makalis na itong kasama sa pagwatsin o Merry Christmas sa itong tanan. Ay kung kalimot sa pinaskuhan ang